Asa sila kayo nila? Ay, don't yan. Salamat kayo sa ito. Wala, gwapo mo na si Dok Jan, oy. Wala, lupigan siya. Ano mo? Gwapo kayo mga anak Ma'am Ging, oh. Sus, karon na ko nakakita mo ng mga artista yung mga anak Ma'am Ging. Salamat ka, Ma'am Ging. Salamat kayo. Babay na. Pila ni Dok di ay. Latay niyo. Salamat. Amin Dok. Babay ninyo Dok. Wala ni Dok man akong palibutan. Kung ka ng beef guys, kaya di man sila ngaonog ka ng pork. Sila Ma'am Ingrid, so magpahimo siya og banana beef ang sulod. So gadali-dali kung garig sa ano. So guys, sanang kuha ni siya ground beef kay di man din sila makaonog mga pork, chicken ragila o pa ng beef. So magluto ko kuan guys kanang banana beef. Kini sa banana meat, banana beef. Salamat ikadyo ni Ma'am Ging. Salamat kadyo sa diyang pinaskuhan para daw ko maka-spaghetti ko numi. Salamat kadyo Ma'am Ging. So ato na ni ready na siya ipalaman nato sa saging. So diyan na guys, dali ra kadyo ni siya kay saran sa kakilo. Si Nicole dito nagprito sa banana beef. Banana beef na. Dili meat kay dili man meat ang sulod beef man. Meat yapon karne yapon. Meat. Beef meat. Diya kay lagi na lang si Ma'am Ingrid wa pali sa katiraw sa kang biko. So dali ra din ni. Wala pa di ay biko. Mong dinlian nga niluto nga biko. Salamat kadyo ni Ma'am Ging sa ijahang pagpaluto. Salamat kay kadyo sa ijahang gisin nga Gcash nga pamasko. Salamat kadyo Ma'am Ging. Diya maghuwat na lang mami guys nga muhapit si Doc Floyd dari guys kay gikan lagi sila dumagiti. Diya hapiton ra ni. Ngita lagi ko og saging saba guys, diya wa may saging saba sang buhatan og minatamis. Kay wa lagi saging nga bisig kadyo lagi kamay ra kamong naluto. Ha? Dagkog sa dagat. Wala, muuwan mong ka ni. So, ito sarang pa. Paano guys ka tulungan sa tissue. Kaya naman guys, ito na sa isudan sa box. Ma'am Ging, salamat kaadyo karang tulo ka tabra ginahimo sa atuhang banana beef. Diya magatang na lamang ni ron diya murag ngit trabaag panahon. Alas 12 pa kuno ilang larga. Nagchat na dai ni Ma'am ni Doc Floyd Ma'am Ging. Butang sa gibutangan og ham. Salamat kadyo Ma'am Ging, magatang na ko diri sa sada kay ganihan ning uwan karon init na pud. Dari guys kay gahuwat mi ni Doc Floyd ug ni Doc Jan mga anak ni Ma'am Ging. So mainit na kuno sila. Asa sila kayo nila? Ay, don't yan. Salamat kayo sa ito. Wala, gwapo mo na si Dok Jan, oy. Wala, lupigan siya. Diya guys, na wow jud ko guys kay aram man din kagwapo ni mga anak ni Ma'am Ging. Diya aram sa padig kabuutan. Salamat kadyo Doc Jan ug Doc Floyd sa inyong gihatag nga pinaskuhan. Diya salamat jud kadyo Ma'am Ging kay aram man jud ay kabuutan. Diya ay larang panggihapit guys kay gikan lagi sila og dumagiti kay nag-renew silahang passport diya. Bye bye Doc. Salamat kadyo Doc sa inyong kabuutan hang ni Doc Floyd amping mo. Grabing kabuutan nila guys. A few moments later. Ano guys, kalito og
luto og pansit kay among silingan kalit-kalit man og paluto. Kaya naaya ko na sila Christmas party. Dali lang i-share pansit bami. So kuha na nito guys kanang pikyam wala na sa speedball kay hurot ang speedball. Guys, request din niya guys nga naibutangan og itlog. So daghan kadto na sa og sahog. Salamat ay kadto ko ni Ma'am Ivy Barira. Biur dia yo. Para ba ko'y pamasko? Minihapit ni Jijin dia. Guys, salamat ka dyan. Tingin mo dyan pinangga. Wow, kuy nakahatag sa mo. I love you. Moro din yung gapit. Duha ra po nakabuok. Tagsarata. Bye-bye. Ni nagalaga ni Crystal guys. Among giat danog kuan kanang adult nga alinang gamiton mo guys kaning adult nga kuan kani adult nga bear brand. Unja mo ni hapit ra mi siya kay kuan nagani ra mi buhat nimo amang kani Dito sa kuan nagkatod ko. Padala si Annabel. Majo kay na kay Christmas tree. Ay, naamang gidol, bahala na gula tayo kuan. Basta na. Nasa Christmas tree. Nasa simbolo ko sa Simbolo sa Pasko ba? niya narawas ijang pinalanggang Crystal guys na gibutang ni dari dia. Crystal kamay pa na oh. Pasugaan. Oh. Gibutang na iyang pinalanggang Crystal. Wala lagi mo bas Crystal siya kay namotora mi siya. Ay, maulan manggo. Diya mo gani harabi guwat nimo gini na mig saras tiya oy wala man mo. Nakatod ko, natong gipadala ni Annabel nga. Pinaskuhan ni Paseng. Nagpadala man si Annabel. Ito man sa Amerika si Annabel. Aw gilakaw ra nimo dito sila dito sa tabi sementeryo. Ako sa kakuan. Aw. Ilaka, Paseng. Maso kaya nakahimo-himo yan ang Christmas tree. Himo sa Christmas tree guys. Jabot doon na mi siya kay hapon na. Kaulanon ra ba? Mawli. Ngas tiya o. Iwa muanhi na tos Kristilog. Mamasahi rami. Yun sa apitad tos Kristil man nag-deliver mo gumig. Hey guys, daghang kadyo salamat day sa mga grasya. Salamat kadyo ko ni Ma'am Ingrid ug sa pamilya Adlawon. Salamat kadyo sa diyang mga anak nga gwapo. Si Jan ug si Doc. Jan ug si Doc Floyd. So, naana sila, mga doktor na sila guys sa today, perpetual Sa perpetual sa Cebu. Basta mga doktor sila ba na si Ma'am Ingrid, doktor po siya sa cardio. Anja, salamat ka doon ninyo ma'am. Karang gamaja ra ba ito ang gi-order ninyo nga. Kuan kay dali lagi ko kay si Ma'am Ingrid din chat siya buntag na. Anja, nakalimot man ko nga nagsabot naman nga 22. Nakalimot jud ko tong time nga wala ginawat kuha sila og kanang passport dito sa Dumaguete kay schedule lagi nila. Nakalimot jud ko. Atong gadali-dali ko alas 9 na ko nakakangatog gaysano para makapalit lagi kog mga maluto man to sa radyo ka kilo kang naluto nga biko kayo. Daghanan ni magluto guys kanang dugay pud siya ka human manang salamat ka Ma'am Ingrid ja. Gilamian ko no siya guys kay na may mo request din na guys nga ganahan sila karang katamis pero pag mga medyo edad-idara na bitaw ang order na mga kanang para sa mong silingan dari nga mo order na siya na ganahan sa dili tamis kay diabetisin lagi siya. Mana siya nga ganahan ni si Ma'am Ingrid kay dili kuno kadto tamis. Diyan na malagi na technique sa tuhang biko guys para di kadto balag daghanan nimo asukal. Basta butangan lang din nimo na sag asin para magkuan siya baka nang murag mag-ilig ag asin o kanang sukal ko nang di kadto siya sa tamis. Salamat kadto Ma'am Ingrid sa imong pinaskuhan nga gikas diyan ni Nicole. Diyan gitagaan pa jud ko ni Doc Jan og ni Doc Puel og kanang pamasko. Aran nilang kabuutan guys, salamat kadto. Salamat tay pug ko ni Ma'am Bisminda kay grabe ang lipaya pud lagi kanang
ang panday dari siguro magtrabaho ko karon 26 Pasko. Diya mamisminda ka ng order na mo nga kuan ang bar o flat bar i-deliver to. Diya salamat kadyo ma'am. Salamat ninyong tanan guys. Diya advance Merry Christmas. Diya salamat kani Ma'am Ingrid na kay Hi Ma'am Ingrid, Merry Christmas, advance Merry Christmas and Happy New Year din. Salamat sa mga grasya kay usap pud kas nagpuno sa amo ang 2023. Bala na si Lord kuan. ana. Sila na mo bawas ninyo guys sa inyong mga kamaadyo. Kanang ara kada katong tabang ni Diya ag kanang lang gi-share nga laptop ni Ma'am Ingrid. Diya lamin na ni Ma'am Bisminda ug ni Ma'am Bitani. Grabe salamat kadyo Ma'am Bitani. Gusta naman ka diha kanang wala ako ka message kay pila na ka simana mi dari nga si burnout. Diya mag burnout guys kay di man ko maka-upload kay wa may signal. Kay nakakunik ra magamuhang kuan dari guys na kanang sa wifi diya og way signal ay way kuryente way signal manang diya di naman ko tigload sa cellphone guys kay malagi na sayang lagi pud magload tan diya na may wifi dari na binagkan kanang gibutangan naman naggumo ini call diya asa na laman jud ka kuan nagamuhang luran man ang usahay di ko maka-reply sa mga mag chat. Hala na ning kamang dadto si ate to ganak. Ngilgiga. Kuan ka na nay Gagamba. gagamba dili kanang tapay-tapay mahadlok na sila tapay-tapay guys. Salamat kadyo ko ni Ma'am Ging kay kuan ka nang kapalit ko ka ng Ma'am Ging kurtina. Ang naalis dan og kurtina Kasi Ma'am lagi. Gingging ma. Ma'am Ingrid. Oo, Ay anong Gingging? Ging man siya. Di dapat Ma'am. Ma'am Ging. So di man sa mong patawag ang Ma'am Ingrid, Ma'am Ging. Ipatawag sa ate. Dili ko. Ano ko. Madlik na sila tapay-tapay niya na rabay usay. Aw na pa di ko video guys nga kuan kanang nanghipos de midari. Kanang naikuan tawag ito. Has. So hadla di lang po niya pinuguan siguro guys siguro ang video ka. Pagtangtang na sa mga wallpaper ba na pagtangtang na nga nanay has dito nga kanang kuan na siya kanang na sa nakalansay na ba? Nakuha na. Haray butang dari guys marasag nakalansay kaha naman ang ipang kuan guys pangtangtang Namatay na ba? pangtangtang man mo ng mga kuan kanang wallpaper diyan murag na trap siya dito ba ko la na jud has jud haddak jud mo jud ani kanay has. Sama to guys kanang daghang salamat ninyong tanan guys kanang malagi na ang gingon sa pari nga so tingin diyan nga ganiha ang iyang wali. Remember pa ka. Yung katong mga anak nga i-appreciate daw itong mga parents. So nakakuan sila kay usahay man gud guys kanang di na may apilang. May ganda-ganda ga-vlog mi dire. Ano siya? Ay, sorry. Na, tuwa lang tapay-tapay na ko. Di vlog mi diri apil-apil tuwa na. Turao! Turao! Tanga to ara. Vlog mi diri ano sa uy. Ayoko ka ba lumunggol? Kuan guys kanang ang gingan sa wali gab nihang kadlawon guys kay kawalong kuan lagi namo kanang simba. Ang isang giingon nga dapat want to be blessed and have a long life, wala nga Kasi to, appreciate and treat your parents. forgive. wala Forgive. kung ikaw Forgive, then appreciate, then treat. so Treat them. kay di ra kuno anang sige pangadog alawan sige pangadog mga unsa-unsa pangadog bang pang make up pick up daghan man tuging ng pare guys pero dapat jud ay mga atong parents ato jud nang mahalon so katong mga nanay mga trabaho nanay sila yung mga sweldo anang pwede ninyo i-treat ang Payback. inyong Payback ka ng kuhan. anang i-treat ninyo ang inyong Suplian inahan mo. kanang injuhang ikuan ko no kanang iparelax pero si Crystal maka trabaho na ko sa kay isa ko kung ipariban isa ko kung pagpapahan char Buhon ko na na kwarta. yeah.
Siyempre nga na guys, mga love na dyan nila na wala ko'y problema sa akong mga anak guys. Pero ang Pasko jud ko no ay nakay time sa pamilya. Di ra daw puro trabaho, di ra puro mga ubang mga anak nag kuha na sila guys kanang murag kuwang bitapos sila pagmahal sa ilang mga ginikanan kay murag mga naapoy mga ginikanan man pud nga di bitaw mutagad sa mga anak. Wa sila time sa mga anak ba? Ako jud nagigahin na nag mas daghan pa kog time nila guys kaysa akong galingon man ang kakitakas diyang share post ni Cristel nga. Salamat din sa Ginoo kay naa siya mother na Guwapa o kugihan. char. Gwapa ko nung ko guys. Pero guys taas na nakadun ang video kanang salamat kadun yung tanan guys kanang see you next vlog guys ja advance Merry Christmas. So pang 9 days na namo sa kadlawon guys nila di ay kay ako absent magduha ka simbahan kay malagitong katong time nga nagluto-luto pa ko. Nansa karon kay nalagi mo paluto na mga mugtunay nga na kay naay mga party-party. Diyan sinagi nakaluto po ko og banana. Wala lagi katong minatamis. Sa mo lagi guys malit jud ko og upload lagi kay mo lagi na kanang nay mga postidari gipang adyon sa guys niagi pud nalit po kog upload kay napoy postidari nga ginisaka ag bayawak. Jag bayawak na kurinti wanang naop jud ang tanang mga kurinti diri sa among ja mora to guys kanang see you next vlog. Love you all. Daghang kadtong salamat. Amping ug ampo tang tanan. Bye. Bye-bye.